Basta may content ba? Basta lang may content. Basta noon sa lang content. Kala. Pikas iti ilapa. Pangita na ako si tumboy. Si bintera kang tumboy. Bas kapris ko ba no lamig? Mamang. Tao ng mga kami, sige gutom na. Hoy! Gusto niyo maglanghap o hangin, hindi niyo makalanghap. Tungod ninyo, napiti. Kung mga manok ka. Anak ko lang dami. Ikulong. Di ka anak-anak. Huwag bang ka anak. Walay mo pa anak. Nangita pa. Taon gani kung batikolon. Matutulong ako sa pa anak. Sa una ganan mo kung batikolon. Maabot ko ang time na wala siya. Unang wala na sa pa anak. Saan yung pag-work kung naka-anak? Ay no, nagbilan sa mo Dungag pa sa imong problema na palit yata. Naka-design na ba? Naka-design na yun. Isa tagaan sa Ginoo ka. Nawad ang naglapo ng bata. Masakit po sila utok. Sakit na buang na. Wala lang eh. Mana di kau sinday? Wala pa. Hindi ko masakit lang yung tawagan. Kakang tawag. Nagutunin. May straight na lang pagtawag ano niya. Kasi bago na namahaw. Sige, gamay naman ang kato. Daghan ka na ganyang manok. Asang manok? Ay kanibaw, managabi kaya. Kasi daghan nga maura man na siya. Wala man siya nagkaon. Wala nakaunan. Wala. Sa bawra siguro. Hindi, wala ka na mahaw lang. Katong unod, wala na. Namahaw na. Ito mo kayo ko. Hoy! Saan ka nagkuha? Katong sudan sa iro. Ano sa iro? Nako. Hapko krabaya to. Kanina itlog. May ulo. Nakuha man lagi ng itlog dire. Kay giingnan na si daan ngayon pagkuha diya kay kuan na sa na ito doon na ang itlog sa manok na Nakuha na magod na padulong na na siya mga itlog na ana siya nabuo nga anak gagmay ba niya nakuan man ni mamang nabuak
Yung sa Okay, badlungan man ang mga manok ko. ayaw na lang isagol kay magilo-ilo ang atong sabaw. Tarong kay. Sige sila pangamba. Ang kato mga kaning bahaw gabi eh. Di ba naglangag ka sa buntag? Ang dili ni hida ko. Gamay mo abang. Tulo kong ginawang kalma. Dali naman lagi nagbukal eh. Basta gamay ra. Basta gamay ra. Mga 5 ka baso di ka bukal. Lahi ra gid to kay naman to'y baran gud kang adi. Walang paspas. Tulang iya kay dako ra pud kahit mo isa oy. Bit-bit kang dako. Mas dako din ang inyo. Gamay man ang inyo. Ang importante yung pangdalon ko. Napalit ng undang, magana ko hakutong. Ngayon na yun lang po ng hakot. Natuka ko ng sayat. Bit-bit sa kaldero. Hindi na makaya. Makaya. Stress na yung trabaho po. May untag isa kalibo imong adlaw. Bahala na lang no. Madaot po din mga utok siliguan sa ilang trabahoon. Mali ang ilang ko. Ilan naman si Siglileng, no? Hindi ka madugaan mo na sa bawa. Ipansakta na lang sa ko. Dapat na ay Stressful ba agad ang logistic? dapat na ay nakahilter niya. Ingon nga duha na na. Nakay mo uplight mga kauban. Bating hawak isa. Wala na Pull yun. out ng isa. Kamot na. Naglisod man gani isa sa isa. Ito lang nga. Garip yung pansat din. Pwede pa yung kanon. Pwede na. Kagay ma. Gitang ko naman ang mama sa rice Hindi cooker. naman na. Ako ba lang ikuan? Kaya napakao naman ako tong baho sa mga idog hapon. Aslog na lang kon. Padulong na ko ay. Expired. Umayang hinapag dito ka. Sigulang. Mama ninits. Akong gidala ng agi. Sa gusto kag chupino ni. Dali ka man na hinog. Ano ito din? Oy, dili malibang ha. Bagay na. Oo, mama.